Di ko wala ko ikahatag ron pre. Kay galisod, intan mig maayo ron pre. Asa kidat pre, pre. Binuo ko nimo sa iyo. Bisa na lang bratuhon na lang unta. Ayaw gamitan ng word na naglisod kay Pasko ron. Precisar man yo. Precisar yo. Pre. Pre. Ah, ikaw yan lagi pre. Biasa mo natutok mo pre. Oy. Pre. Asa na to ko makalimot ka na ako pre. Kasi wala pre, ay kanang siyempre na medyo na kanang wala na ako na may ungan dayon ba kay pertin to nang dugayan niyo ni hawa et Andre sa. Nga pre nga nauli migikan sa Mindanao ba. Mo lagi pre man na. Pre, ang imong ginugos ba dako na ra ba? Na Pasko ba ron pre? Dako na. Dako na pre, grabe nagka-asinso re kay bayo pre. Kinera Nya, ka pre. Kanang unya ba mo adto ni misinyo ha? Dadon ko kung kinugos. Oo, sige pre. Ano balay pre, mao gyapon to, tong naas tubangan. Oo, mo gyapon pre. Mao gyapon nas to Sige pre. Gaya dila ko magdugay ha. Basta mato ko nya pre. Oh, sige pre. Kung kinugos, dako na. Patay. Laki on ra pagkatog naong to akong kinugos hamos pag nagsipon to lang. May rasang wan ako ing nga mahor gyapon he. Sus intan madumduman sa to balay. Noon sa di ko mo ko na kitong kinugos kay at daon pagbunyag. Happy ko na pas mo ato. Bahala kung araw di. Nailad. Nagpalit kag pinaskuhan sa imong makinugos. Ay sus, pinaskuhan. Wa ko'y paliton nga pinaskuhan ron og wala ko'y kinugos nga hatagan og pinaskuhan rong tuiga. Labag man taong kasaryo. Kausara na pa ako sa katuig dong. Kay bawo kalab. Ha? Nganong di ko matag? Ang akong mga kinugos pagka mga baila. Mo tubag-tubag pa nako. Kusog kay mo tubag-tubag. Unya usa pa mo amin kung hatagan nimo 5. Oy, di na maayo, oy. Maayo na yung anak. Dapat ikaduha kong ginikanan sa akong kinugos. Dili na dapat yung anak ang batasan sa akong kinugos. Saryo, di ka ba kamawaw? Pagbunyag dong. Pagbunyag, atiman na. Mga kinongdong. Ay, sus. Porte ni mong bahog dong. Duha ka plato. Uy, Imong lahurap. usara ko ato, dito ko ang usa. Usa mo ka. Ikaw ni saryo. Nya ka to pagbunyag. Hapit ka mga pas mo ato ba na. Remember? Ha? Remember? Oh. Nya karon may anak kan ako. Unsa man taong ka oy? Naghapit kay ba ka hapit ko mahay-mahay ato pagkaugma. Murag nagsalain ba kung tiyan atog maayo ba. Ay na lang pag istorya ng mga anak saryo. Pasko ron dapat nagpalit unta pinaskuhan. Di lagi. No. Dili na mahitabo. Wala lagi kayo tagog pinaskuhan ro nga kanang ako ang kinugos. Bahala na sila diha ag unsa ilang buhatan na ako dito letter nga mahal ka ni Ninong. Moro na. Pares ko diha kay marag kapoy kay mahigda-higda ko. Babos. Yung guro libot antaw ni banaha ay. Tugatugad pangugos nga wa ikahatag. Hoy, Mari! Mari! Grabe pag-ariana mo, inaabtaw yung may taligsik yun. Nga sa, wala mo magsulti nga namalin na di mo puyo. Di kay, abi na kong di ato pa mo sa una ba? Ikaw mo din na pre. Jesus, Ano mo naabot? Naon sa diya ka, Mari? Naglimot-limot, bisig dugay kay panahon ba nga, dito may nagpuyo sa Mindanaoanan ba? Sir! Dari ko saryo nas pare nimo. Ay pagdami isa ko. Pre! Oy, sus. Pre. Mao ni akong kinugos ingon nimo? Unsa na may taw ni pre? Mura man amahan ako pre, mura man magkuwang ko gani sa akong asawa na. Ay noon bata-bata pa pero wa man ako plito pag inungipon ani pre. Unsa sige pa ka na pre pasayloa jud ko pre. Pasensya na jud kay pre kanang kung nakanomdom lagi ka pre atong pagbunya kana. Grabe jud akong pagmahay pre. Ay kalain pre ha. Mo share lang jud ko ni manay pre nga. Atong pagbunya gud ani pre. Hapit ko na pas mo pre oy. Nya na pa inyong pansit nga kanang. Sinuot man sa ni ko. Ay nagpinaskuhan. Ibo na kinugos. Uy, wala. Atong pagkuan ko pre ha, kung balikon pre nga atong pagbunyag pre ang imong pansit pre, pagkatabanga, ang himong humba, pagka kanang nang lutaw mantika pre, napay kutsara nimong gabawog, napay katuntayaon ug gamay ang tinidor. Ay pre kana. Pati Ano man imong istorya? Ay lagi na pinaskuhan kay imo na kinugos. pre, wala jud koy pre, pasensya kay ka pre ha. Wa jud koy hatagan gyud pre. Ay di pre.
Ayaw lang pre kay kini oh. Sus, di ko ang di ko isa, kang kunon pre, ana taon pre. Ay, wa man ni. Sabay ka maluoy si mong kinugos. Wala na gisa ka dala sa babaw. Di sa ko maluoy ang nung mao ni kinugos ako di naman nakaluoy ano. Pinas ko na gyatag. Ay, Wala lagi ko. Wala lagi. Isa. Taga pinaskuhan. Tagoy no, tagoy. Di lagi. tagsara na mo ari. Ay pre, bahala bisan pag unsa ka tagsa. Pre, pasensya pre, Di. pasaylo jud ko pre ka. Kanaghan pre, pero Kana, ay sagol ka nang. ay pre, wala pre. Tagay lagi tan maikog tang pari. Bahala na siyang maikog na siya na ikog niya pero pre pasaylo pre. Di mo pre ka pre nga wagi pre. Samot na nganing na nga pre. Di, pre, ka Wagi na. tagana na. Di nga militikal nga pagputos saryo ka na aji mo rin mo kinugos. Ay, di ba Wala kana? na akong kinugos in taon Ay, lagi. sagol tao re. Kanang kuha mag-pre kanang. Kanang pre. Dakong ingon pre. Pasaylo ako pre. Di ko wala Lagi- ko ikahatag ron pre. Ay, Kay pre, galisod intan mig maayo ron pre. Ay, sakit dat pre. Ha, pre. Binuo ko nimo saryo. Bisa na lang bratuhon na lang unta. Ayaw gamitan ng word na naglisod kay Pasko ron. Sa usa ka man ka usara. Ay lagi. Di kana. Isa ha kana. Di. Ato sa istoryahan ha kanang. Sabo ba? Isa. Di ko maangkon ang kinugos ko nang. Milong pinaoy. Pre. Ina sa ka pre kanang. Kuha pre. Picture pagkapagpasko ana. picture. Ay, alam di ay. Mahigin. Ay. Hoy. Ikaw ra mo ko naghato ra niya mo kay. Sabo ka. Gusto ko. Gusto. Ikaw ra ko naghato ra niya rin. Dumduman ako ni siya. Isa. Luhar na diha ay. Suhon. Di pre, may istorya ta ko ba nga. Ako rong nagpakuyog ra ko niya gud pre. Pag mo magiyaw-yawan no pre. Abi man na magkinugos. Ay di ka nang Pilahan na. ahak ani pre. Hundayon lang. Uy, nga di. Ikaw lang ka. Ay dugaya man ni mo ganira ko si paabot mo. Di ni kagikan di ay. Nangigo dito ka dito eh. Pre. Kisa ni pre. Pre, mo ni mo kinogos pre. Dayali diri sabak kadibi. Oh. Sus pre. Unsa mao din ako kinugos. Sus pasensya kay pre. Nagtuo man ako atong kinugos Ay katong. di pre kana nagpahatod ako ba kay atong balay niyo sa una ba. Wala mo ko kadumdum na mali naman din mo. Kana ko to. Naman, may gani na kadumdum dyan ni pesos. Inton, gusto ka dako na ba ikaw na niya? Dili ka. Mo amin ra na. Ngano mo gakos gutaon ka? Minday. Tinarong saryo. Amin, pag kadakuan na ko sa akong kinugos. Look, inton, wa ato dito. Hatagi. Kana ang tong pinutas ito itong dako kay ba? Hatag. Naada kay pinutos. Ako ka mga brief ang muslot. Buyo ihatag. Giputos man to nimo. Unsa say? Kuato. Wa kay pinutos. Na just mil dito sa kaban niya. Ay kato, dal atong katong dako kay Di ba niyon ka nga wa kay hatagan karong Pasko? Nya na kita hatagan di ay dong. Unsa? Wa kay pinutos ay sig pamutbot ya saryo. Hatagan ta ni unsa? Unsa ka dako na ito na nito kinugos? Unyag dako. Pre, wa jumi ka hatag ron nga pinaskuhan pre. Ay. Balik ang jumo sunod tuig pre. Pila na magkapas ko. Mare. Di pre na namin hatag pre na. Dako pinutos ani ako kinugos. Ayo lagi to ikot saryo. Inhak na kasi imong gibarugan. Unsa? Hindi mo kumhikap ani nga. Ako man nagkugos-kugos ani pagbunyag. Ay, Wa ay. kay wa ra ba kay Parat pinaskuhan? maga ang among kuan. Oy. Among luto ato ba nga hapit magkakanapas mo. Wow, busog jud kay ko ato pre nya kanang nag-away-away lang mi ato nga time ba. Ako nang Pre, mo yan sultin ako pag uli. sam ka. Ingon man kasi mas mauhin ako ni kahapon. Uy, kanang Kinabaw ko paabot maluto ang Wala, pre. umba kunong parat kaayo. pre kanang wala pre. Ang tinuod pre dili na tinuod jud akong istorya. Nga ako alam pre ba kay kanang kini kung ang uban sa na tungod sa uban ako kinugos sa mga way batasan ba. Manang kini pero karon dako kay Pre, balik lang jud mo sunod Pasko pre kay wa jud pinaskuhan ihatag si Saryo. Kay wa jud taon ni kapalit og pinaskuhan pre, wa man gani giputos. Naay pinutos dito pre. Wala. Puro pre to pre, uslot. na pre. Na dako kay kuwa dito tong dako kay box ba. Usay kwaon, usay kwaon. Naa di kay paskuhan. Oy na. Naa. Laka na mo pre, balik mo sunod Pasko. Aray lang pre. Pre, balik pre friend. Na pinutos pre. Nakuha dito ikog. Laka na mo pre. Kay di masunod naman mo away. Uy. Pre, na mo kay pinutos pre. Ito pa na Sus, yung pre! Sunod na rin Pasko, pre! Balik mo din mga anak! Wala lagi kayo pinutas! lagi na. Di ba sunod na mga pre? Pre, ato na lang ni pre. Iwasalan yung haway pre. Balik kami sunod tuig. Ang bago kayo lang. Say kayo eh. Maikog Nagay ko to. puminsik sa iha atong imong kinugos? Naan na kay pinutos? Naan na diha? O imo pa itong kinugos ng pangag? Wa nga kay kahatag lagi. Ha? Ito. Ito sa may hatag ka to. Pustiso ka. Pustiso na ibo ka ato. Na! Ibo ka. Ano sa may taong ka? Kanang imong bisyo, kanang imong bisyo. Sa una pa na. Oh, gila ka matali ko. Oh, Ano sa man ni siya? Tapos mo tunjud nimo saryo.
Ha? Na ako'y pinutos, pre. Dako kayo. Na ako, Jasmine. Asa yung Jasmine? Aman. So, Secret. Iyo, eh. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.